Buang nga ito niagi Sarge, no? Niagal na ito ato. Bang! Saan mo ito? Kawat to, training to. Ano niagal na ito, be? Sarge. Sarge. Ito, buang na yun. Sarge, Sarge, Sarge. Son! Ikaw naman agay! Binog kalaban ba? Apit nung nakamatik ka noon! Tuhanan nga kulba-kulbaan ko na magpukawap! Sarge. Si gara-gara na, butang na. Abim na kong naminaw ka, good. Story-storya ko dariya ba? Unsa niya mga ipang-istorya day? Balong natog ang tao, imong pukawon! Agi, Sarge ba? Kung training ng sundalo, anong naagam to, Sarge? Ambot ninyo eh! Kamoy na kuno nagdagan na to! Natingagi ko sa inyo, nanagan mo kalit! Sunod nung kogdagan, hapit, purok makuha akong 45! Nga nun, Sarge, kay kuratan mo ko ato, God. Abe, man akong babae ito. Naglibog ko ba, babae ba itong lalaki? Pero naku ang tingog, Sarge. Okay kayo no? Tinga po ko mandun ka, dagan po ko kapel! Umod-umod, kung dinagaan to, Sarge, sa'yo. Sabi na kung kamang-kamang ka to, samansamad ko to dali, oh. Ako na eh, samad ko, papikin ako na samad gay ko! Parang tayo ma to! Sarge, no? Nya, sama Saan may ato ron? Asa mo tayo sa kakauban mo? Eh, mag-training tayo sundalo ron. Ah, naano ba yung training, Sarge? Ay, training! Lahi na po na yung training na eh. Tayo, isa lang pag nga training, no? Ako'y bahala. Maring naaram surod na sila, Sarge. Tawagi! Siya, wag na naman, Sarge. Ay, lo! Asa ka? Ganti dili kay na-training ka ron. Paabot mo rin sa sagbutan, namin rin sa sagbutan. Ah, sige, sige. Matik. Kape. Kilo, Sarge. Kilo, Sarge. Padung daw siya, Sarge. Doon na siya? Okay ba ta? Matik? Dili na kayo paminon? Gusto nyo makatrinig sundalo? Yan, Sarge. Paboto na to, Tre. Asa man to ginaingon nila na kasagbutan daw? Bang! Ganina ako diri ba? Ay, tura daw mga buwang oh. Ato, nako be. Ingani man tong training na mo tong niagi oh. Dalian sila ko bay, base masok ko na to si Sarge. Dugay mo lagi kita sa mandi lagi. Sarge, padulong do, Sarge. Ito na to ta. Tara! Una eh! Holy bay! Sarge, ako ni Sarge! Kulbaan po tayo mo po! Balong nervyoso talaga. Sige, tagpangapi! Sorry Sarge, gigamit na ako tong training katong ituloy lang sa mukha. Tong kamang-kamang ba? Kamang-kamang. Tamang bitaw. Apit ka sa kuha. Yang karon Sarge, sama ta rin. Bang! Tara, magniling ta! Sunod mo ito ka! Follow me! Yes, sir. Papap! Isa! Ano naman, Sarge? Eh, itong niyagi ba? Nawaran ni kalit. Bitaw, no? Hanga pa daw to. Ay, gigukod ko eh. Ako magigukod na to. May ganay ulo ka na, Abusan. Di ulag ngayon ka ba no? Babae ba to lalaki? Kay ako magigtingog. Napalit sa sabay. Nana po daw kung kuhan ba? Nakulbaan po ko ato no? Kay batong mao nidagan ko. Ganay no? Pero, ay, bagong girecruiter ba? Sa katao. Abot siya ron. Sa katao? Mapis sa to ah. Mapit to sa ta. Gapo na. Aboto na na to. Ah, sige, sir. Aboto na to. Direta. Ito babot? Asa mo itong ginahingo ni Sarge nga training doon, eh? Bang! Naubay. Mo ni mapilog sundalo bay. May pag mag-tiktok na sa ako diri. Patay Sarge! Muna Sarge! Bayot mo na Sarge no? Oo, mas kisag TikTok. Hama na na! Oh, kana ba? Oh, kana! Mauna! Asa na ko sila Sarge? May mag-training daw meron? Sige na ito diri. Ay, naara mo na yung Sarge. Ay, naara mo na yung Sarge. Ano mo na ka? Tara! Maglaro ta! Yung matraining ka ta! Sige Sarge. Naubay. Bakla, masarap ba? Tara! Lakaw na ta, Sarge. Tara, maglaro na ta! Tara! Ako ay isang model.
Bakla gani ba yun? Mailahan gid maski ay. May gani, gidawat pa ni Sarge na. Gani. So, kaya na naman tayo karon. Magsugod na ta. Magplastar mo. God damn it! Yes, sir! Yes, sir! Karon, magugat ta. Tumagan! Magaling kang kupal ka. Ugos na ba, Sarge? Ay, palaluya. Layo lang. Bilagay. Ako ay isang model doon sa Double time. Karon, magsugod na firing. Dali mga pasil. Dala! Pastor! Apa? Fire! Good! Perfect! Good! Panindog mo! Igo juga yung target. Wajin yung kuan, palyar. Okay, perfect. Good. Wajin ko nagkamali nga gikuha ta mo. So karon, kaya nakuha naman yung training na to. Pwede na tayo muli. Susunod, sabak pagtabo sa kagubatan. Understand? Okay, sir. Kasama, sir. Wala lagi. Bakla gid. Wala tayo may mo, anak. Bakla, jod. Tara. Okay?